malipayon ko karong adlaw mga kananay kay mo balik na og workout ang ako ang Paris. Dayon first day na mo karon kaming tulo no kay kasagara kami ra man jud duha sa kong anak. So after 3 years no ni mo balik na gid siya. Gahapon man gud mga kananay. Among gisulayan ba? ning sulay na mo ba kanang gisulayan na mo ba no? So mao na to nga giubog gihapon ni siya hantud karon good. So gisulayan na mo ba? Dili gyud masulod. Pero at least na hibal-an niya nga siya may nay problema. Dayon dito na ko nakatira og maayo ba nga gingnan ako siya nga kanang gimingaw ko sa iya ha. Matugingnan ako siya. Gimingaw ko sa siya nga kabalo na daw siya nga siya may nay problema. So kabalo gid siya. So maskin pa man tuo dinhin ako na realize tanan jud no nga bisan pa di ay unsaon nimo pag-istorya ang imuhang Paris kung dili nila ma-claim sa ilang kaugalingon nga dili sila sipyat nga sila insakto sila nga mo dili gina matabang di gina nato madala og istorya hantod nga sila na mismo makaamgo sa ilang kaugalingon nga sila nay problema di ba? So naingon ko sa iya habi bitaw nimo makalit rabi akong hilak nga ako ra isa kay syempre mingaon bi ako sa atuang kanang moment bitaw nga grabe gingnan jud ako siya nahigugma ko sa imuha sa una no maong ning sugot ko. So mahinaot ko nga dili ka mag-usab kay unsa pa man daing punto unsa pa may punto nga nung mag-usab man ka nga nailati ka nga mao nang tawhanang akong gihigugma o di ba dapat wa ka na di ka mag-usab. Dayon mo to nga niya na siya nga maningkamot daw siya no. Dayon kaya di daw siya gusto nga mawala ko. Pero, nakabalugid siya nga, dili na gid mo barog ang iyahaman. Gumikan sa kadako na gid sa iyahang tiyan nga murag, lain na gid kaayo gyud, lain kay alaliman 140 kilos na biya siya karon. So, gingnan ako siya nga, aning ana siya sa kuha nga, kanang maningkamot daw siya, gingnan ako siya nga maghulat ko nimo. Dayon, ana siya nga taga ilang og 3 ka bulan. So 3 ka bulan ang iyang gipangayo gikan karong adlaw. So nalipay ko kay ning commit na siya ba at least gitagaan ko niya og kanang hope. Ba nga ma-okay pa mi kay abi bitaw ninyo mga kananay buhat gid ako ang tanan ako nga mahimo bitaw gyud nga makuan siya pero sa gikaingon pa nako nga dili ang usa ka tawo kung dili nila maamgo ang ilahang di sila kaamgo sa ilang kaugalingon di gina sila mausab kay ang makatabang gyud nato mga kananay kita ra gyud mismo sa atong kaugalingon. So nalipay ko nga mag-gym kaming tulo karon. Mora na ako i-share ninyo sa at least gitagaan ko niya 3 ka bulan daw nga mag-usab. So bali 8 months, 8, 9, 10, 11. So, bali, murag isa dyan ko katuig nga walay upa-upa. Sagdi lang, agwan tahon. At least na ako'y hope.